Our hands to Jesus one more time. Samahan ko natin ang sunatan ng presensya ng Diyos. Hallelujah! Praise the Lord! Tuhiyan natin ang mga tiyos. Alam sa Diyos. Yeah! Lord! Glory! Hallelujah! Yes, Jesus, Jesus. Begin to sing, smile. Unsa man gyud ang pinaka-importante nga niyata? Magsimba lang sa Dios. Praise the Lord. Napay daghan mga igsoon. Ang importante mga igsoon nga niyata ay butang nato sa itong unahon na alang sa pagdasig sa matag usa. Nga kinahanglan gyud atong bation kanunay ang Ginoo. Mao gyud ang pinaka-importante nga niya sa simbahan nga igsoon. Labi na din ang mga panahon mga igsoon. Wala ta kabalo kung unsa na ang dangatan sa sunod pa ng mga panahon na igsoon mo na ninyo nga ayaw ka mo pagpakahubog sa Ginoo kung dili pagpakahubog ka mo diya sa Espiritu sa Ginoo. Alilasay ko sa hubog na igsoon sa impormana bisag asa makaatubag na igsoon ang hubog kami kanang nasa among labaw sa sulitis mga igsoon nga professional pero kung mahubog na igsoon bisag asa makatubag ngihing igsoon mo nang ingala ang batasan sa hubog muna karon kiniya man ta simbahan dili man ka mga palahubog o bino magpakahubog na sa Espiritu ng igsoon na sa bisag hubog kung sa'yo kinaya sa hubog ng igsoon wala yung ulaw-ulaw wala yung tiktik na unay sa Ginoo kinahanglan yan ayun mga nalagato kaso sa ilaya Hallelujah, hindi natin sayangan ang mga panahon kasama ng ilim na igsoon. Hallelujah, tungkol kay Moni ang pinaka-importante yun. Basta, susiyo na nato, kanunay nato kasing-kasing, sangkang, magaday,
sa iyo nga oras sa kautuhon ni Atabi nagatindog sa imong balay alang buwanan sa tumong tuyo nga maghalad sa among lawas imong nahalad nga buhi hinang bunon mao ang among espirituhalong pagsimba. Idiho kaming tanan na aninhi Ginoo. Himuang ang among mga pagday makaabot sa imong trono. Gawas nun o kini makabatandog sa imong presensya. Sa among mapagyagan, ikaw kabuhi sa among mga kalag ni adlaw. Himuang nga di sayang ang among pag-agli. Takbuhan nga hawa ang among mga kasing-kasing. Pusta kami sa imong presensya sa mga pagday. Gagita ang imong ulipon, ang imong mga katawkan na galanito ni adlaw. Dahil kung ikaw, himayaw ikaw. In Jesus' name we pray. Praise the Lord! Hallelujah! Ang dalawagan na ito sa tayo sa Diyos. Amen. Praise God. Ang naman na magsun. Yung tayo, at usip din yung magsun na magkahubog ka sa magtayo sa Diyos. Amen. Praise God. Hallelujah. Yung nagpulong sa Diyos din yung magsun sa Salmo. Ito witness living. Daikon nyo si Diyuba. Awit ka mo kang Diyuba sa pagmong alawikon. O kang iyang pagtayo niya sa taniman sa mga balaan. Parang ipagpatay ka nila ang iyang mga ang iyang galang sa pagsayaw, awita sila sa mga pagday kaniya, uban sa kagmay mga tambor o kalpa. Amen, praise God. Samtang at ito na pagday kagsoon. Praise God. Ang naman itong pusog. Amen. When the Spirit of the Lord
ka. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Dahil maraming perfection. Ano na siya kahit ng dapat perfection. Sa atong matag-usahan kita mo. Hindi mo na rin nakita na perfection ang palibot. Praise God. Luoy kayo naman. Kakawan bukan lugar perfection. Hallelujah. Salamat na gawas nun ka. Anak-anak ko ang iyang diksyon, Pekson. Hallelujah. Sa pagkatong awit ko ng panandong, Pekson. Hallelujah. Jesus, what you are. Praise God. Hallelujah. But